Hello guys, good morning everyone. Ang kaldero kong gihinisan guys kato ako ang gigamit og luto sa kamanting. Ako nang gihinisan, akong gigamit ang abusa, uling. Magkumukuti-kutitat ni humanan guys. Ato ang humanon. Ara guys. Nawala na dayon ang agas guys. Imbis akong ligoon si Rosel. Pero maligo ra gyapon ako na si Rosel unya kay amte dagan tubig nga. Kuat kaning pondo. Ako ang gikuan ang lubot guys kay go kaayo. Nara guys oh. Iana na to gamay para makita. Tug na to. Limpyo na siya guys, limpyo na pero kung kayo pagkakuan na guys, pag naman kayo itong pagka action nagkalagom. Una nga dili ra ko mag-uol kung magluto og uling nga gamito na ko ni mga kaldero na ko nga gasinaw-sinaw guys. Naara man day para pakuha sa kuan-ani oh. Duot lang natong maayo para matangtang ang kakuling. Malimpyo ra balik. Guys oh. Guys, okay, nanakit ako pag binuot, kinusog, nanakit ako ang buko. Ugawas ko kahiwi unya guys, kay angay kong pil sa mga dogi, wala na sila ipil, sila sa kainday ron. Ayun mo, diretso na nagpapagbayad sa tubig. Wala to na nagpapagbayad sa bayad. May lagang may ragtawuro no, sa dagan tawuro ba. Sinaw na guys. Yun na siya guys. Alright guys, yun na kaayo guys oh. Sinaw na. Wala na ako gikuan kay perting sakit na kong bukton. Kina na siya importante. Sinaw na. Yun na guys. Ang kanang uban, niran ako na hinisan kay napa may mga sulog. Balik na to tong cellphone dere. Apay sulod ang uban, so niran na to oh. Awa. Diba, limpyo na. Ito na ibutang dere. Ay, gawang lang mama. Ay, na, di na sulod guys. Tungtong na po na anak. Karon, wala may agas, umira na ko ni sudlan. Ay, gasan ako ni mga chinelas, guys. Para limpyo. Gasan ako ni kabo. Kumpiyansa kay ko, binako, gunya pa walang agas, kay ahak. Pag una ko, wala naman hinoy agas. Gabi pa man lagi daw ng agas. Guys, wala ko kabantay. Nanimbalik, tig agas. Iahak lagi. Ipay no pa lamang. Diligo na kong utro kong mga iro. So, ay nawala agas gabi. Las 8. Nimbalik ra di ay. Awa. Sa kabugoy sa nagpaagas.
Lara na akong base kay. Nainom pa man ko karon og kuan. Bayabas. Aba guys. Ito ning lakaw na pud si Wakwak ang iyang plus iyang giluwa. Gisip-on ra ba to oy? So kung iri nga itom ba guys? Gisip-on. Ito ning lakaw na pud gipainom akong tambal ang antibiotic. Nagkuan bula-bula ang baba. Layas na pud. Guys. Kung ano itong chinelas kay para sa sulod man eh. At chinelas guys. Oh mana. Marapot ta. Kung saan yung iibulat. Wala na may tubig. Si Bots kiyabon na pud niya ang tubig nga ako ang gipundo para ug mangihi sila guys mo ay ako ang bisbis to giyabon na pud niya wa gid ko ani kuno ani ko angod. Was-was tagtrapo kay nanimahon ihi ni Dagol. Kay kani si Dagol manggod guys. Bisag asa lang mangihi. Wala na giagos. Wala pa ko kahumon sa kong nawong. Ito na yung oras. Mut na din na ni baho. Atong trapuhan diri para limpyo. Na guys karon guys ato ang ano napud ang lamisa guys trapuhan kay kaon si Tiger ganina naay mo gamay atong spray iusan na lang ako ni plato para maggasan para dili magtapok sa lamisa.
hugas guys kay para walay hugason magpundo sa ato ang kuan manggira para limpyo ba. Manarapo na lang taglamisa. Apay kwarto. Nara nangulang po pa yung ninanay kay matukog highway niya. Hi! What are you doing there? Ang akong Persian niya, nagmuni-muni sa kwarto. What are you doing there? Nagmuni-muni si Rochelle. Dayon karon guys, mag-inom na ko og bayabas guys kay after naman og 10 minutes naman siguro nag-inom ko og kalamong guys, so bayabas apod atong imnon. Kani wala na ni. Laway na to ni. Ilaban na ako. Hugasan na po natin para unya. Kaya muli si banana. Lutuan ako itong malunggay. Kaya ganahan siya mainam og malunggay. Kanang pabukalan lang guys ba. Herbal po siya guys. Dagan po siya og kuan. Benefits. Ang kaning malunggay. Unang paspas kita ginam og herbal guys kay dako kay nigtabang ning herbal sa tong lawas. Ay ning herbal kay walay mga sagol, pure good siya. Dire lang sa ni para hawan-hawan na diha ang kuan, ang gas rinse. Bayabas ako datong unon. Akong bayabas last na lang ni unyong gabi eh. Last na lang ni unyong gabi nako imnon din. Manguha na po ko guys para ugma na po. Pero ugma na sa buntag ko manguha sayo. Bayabas. Human ani magkuan kog 30 minutes ay ha ko mukaon. Karon kay human ako tanan maghumol na ko sa kong naong guys. May kong naong na limtan naghumol.
Manghilamos ako guys. Nakadiri. Manghilamos ko kay maghuman na punta sa tong naong og limon sito. Limpyo na guys, limpyo na. Limpyo na guys. O, tsereng. O, diba? Atong lamisa, limpyo na. Tsereng. O, sinaw-sinaw na. Ang akong cook, ato pa ni New Year. Wapa dyan nahurot. Mangilamos ako. Naamtay trapo dire eh. Magkuan tag trapo kay nagtiniil ra ako kay gilabahan akong sanilas sa gawas ay sa dire pang sulod. Magpalit lagi kog otro sanilas guys kay og labahan ang isa ka chinilas napatay isa ka chinilas ipuli. Kay naanad naman gud mi magchinilas guys dire guys kay ngano bugnaw kay ang semento. Wala pa kapupo si Inday Rosel bang ako ang Persian. Wala ko siya nakapupo. Lamos na ta. Akong naong nagkasinaw-sinaw. Maskari na akong gamiton nga sabon. Okay. Ito nadatugan sa tawil akong sabon. Kari na lang. Ito na di ka oras no? Unya na lang ka ako maligo. Total naligo mo ko gabi eh. Unya na lang ko maligo eh. Mula ko sa kuya kumanak ko kaon. Naitag pills. Lakaw na lang ko guys eh. Unya na lang ko maligo. Unya na lang ko maghumol sa tinamon. Kaon na ko sa ako. Nag-apas ka sa oras. Mag-brush. Agoy ang toothpaste na sa kulang. Mukhaon sa day ko ay ako mag-brush stick. Manatag hilamos guys. Manatag pang hilamos everyone. Mukhaon ako guys. Unya na lang ko maligo kay nakaligo na ko kagabi eh. Mulakaw sa ako guys. Mangayo kog piso kay last 10 na raba dayon. Mudaretso na lang po kog bayad sa amoang tubig guys. Mukhaon ko. Niyan ako maglutog noodles. Uy madugay tag samot. Bulad ra akong sudanon. Mag-init sa ako guys kay mainom ko po. Ay tabliya di ay naras ng tabliya. Nakong sudan bulad. Nami ana o wala na akong suka. Mo na akong sudanon. Din ako maglutog noodles di madugay ko. Ay nagdali ko alas 10 na baya. Nya mo hike pa ko guys. Nalag na imo ko ang dian mo. Nalag na imo motor ba misulod kay makasakay ra ta. Mag-hike pan tawon ko.
Pwede man po kumulakaw unya po, mga alauna, gali mo ito no. Agoy, nakatimpla naman kong kukuha. Ano na lang na ko ni inom. Isa ba, maligo na lang kadaan. No? Dali-dali taglakaw. Unya na lang kumulakaw eh. Mga alauna kumulakaw guys. Maligo ko alas 12 para makalakaw ko alauna. Kaya ito madali-dali. Naghumol pa ako sa kong nawong. Pupot lapo di ay. Nagduduha ang kuan eh. Nakaw ba ko? Mukuan ba ko? Nagduduha ko guys. Nakaw ba ko ani? Mukuan. Para unya, relax na ko unya. Muli ba sa banana unya. Nalakaw na lang dito ay. Nawag trabaho ni magduduha. Mag-ampo lang sa Ginoo. Anak lang na guys. May dugaya ba magbukal ni mo? Mayroon ba kayo na akong kamanting? Oh, masigop po ng kamanting ron. Kinaikok na itabliya. Bukal na to ang ininit tubig. Ito ang diribig kay against the light. Ara tong kukwa. Magluto man unta kog noodles guys, pero nya na lang. Mag-abri unta kog tinapa, unya wala na may pula nga tinapa oy. Puros na malang money green, magpalit pa kog pula nga tinapa pangkat ko unya. Hapit ko sentro. Mag-grocery ko gamay unya guys kay wala na may shampoo. Excuse Dodong Agol. Excuse Dodong Agol. Na. Si Dodong Agol nasa kong ilalim sa kuan. Ilalim sa kong bangko. Maghukad ta. Mga unta ninyo guys. Akong pamahaw guys is alas 10. Mo ni akong pamahaw diri guys. Kaya na lang ko maglutog itlog kay madugay. Kay mulakaw na lang jud ko eh. Ang niya, pati na initaon niya. Kung mag-ulan makaha. Kaunta. Bulad. O tabliya lamig kay Paris. Unya na ko maginamos kay naay bulad. Ginamos pa gyud atong kagid ani. Lamig kayo guys. Nahumol gid siya. Kang banana man na. Kani kang banana ni ba? Di man pagod ako kay pagod man to kaayo ko Na dili pagod iyahan ni. Kani siguro ako libog na tanig asa to ani. Kaina. Ano kanyang bulad mo? Malamig mo kayo? Manakit itong kilid ani. Nato sa banana na madlong na to. Masukot siya guys basta magsigi ko ka og bulat eh. Parat daw. Wala pa man siguro 30 minutes ang inang ko kuam. Bayabak, ang kaon ako. Dapat paabot og 30 minutes da. Kinaay gutom na ko.
Kanira ba itong kamay? Kung saan na itong hinaw, manimaw gyapon bulad. Mara. Mm. Mm. Init tayo. Ako ang nilaban dun. Ugal yun alam. Hindi, ulit mo si Banana. Siya ang mupilo. Ay. Si Banana gasinok yung mupilo. Di man makita kung pagkaon. Anak, para makita. Ning siwil ang bulad. Ni dito ko okay pagod man. Ang kabanana gas wala kay nako gipagod kay di siya ganagpagod kay di man pud siya kadulot. Ang wala nako gipagod kaya ha. Mm. Mm. Ang gula makagana sa kaam eh. Mm. Namit pa kay dunga pero atong pugnan gas kay kanira bang bulag gas makalimot ta man non-stop tagkaon ani. Pugnan ako lami pa jud kay dunga kanon. Pugnan. Yan eh. Ito lang. Nah. Iloko na to ni okay na pay unod. Delicious. Nagipang ubo man akong mga miming. Oy, si Tiger pud action na pug ubo. Tiger giubo ka? Si Russell pud giubo. Init mo kay guys dayon kalitog kanang ulan na magawas-gawas man na sila dito gud. Gipang ubo na. Init pa kaya itong kukwa guys ay. Ay, alas 10:15 na.
Manghinaw sa ako guys kay pag man mag-ilis ko kay para mlakaw na din ko. So guys, diri ra tataman guys. Salamat kayo sa iyong suporta pag-subscribe sa ko ang YouTube channel guys. Sa walang sawang nag-support sa ko ag sa nag-follow, share og naglanto sa akong mga vlog. Thank you so much guys. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.